Katapusang semana na sa Agosto, ugdungan ta nga mag-andam sa lain na pud nga buwan nga puno sa blessings. Mas nagkainit pa dinhi sa Victory kay matagamtaman ang usa ka victorious weekend karong August 30 ug 31. Katapusang semana na para sa Victory Weekend registration. Unsa pa imong gihuwat? Register na! Ang youth service nagpadayon sa ilang series nga Encounters. Uwan no init man, ayaw pa ulahi. Matag Biyernes 7 p.m. i-experience ang pinaka-amazing nga encounters sa imong kinabuhi. Ipadungog na ang imong nindot nga tingog samtang nagpadayon ang atong music auditions karong August 29, 6 to 8 p.m. Something is brewing sa family life. Get warmed up o atangi! Finally, ganahan me to share life kauban mo. Sign up na sa Get Connected booth ug i-share ang imong experiences kauban natong tanan. Kining tanan ng uban pa as we honor God and make disciples.